sakay na tao motor. May ni siya kay ako bukop. Ikuha na to ba? Akupar na to. Mga 150 daw, 150. So ato na akupar. Masulod kay mga pila kay kilometro pa bro. Mapito na laylayo pa. Nagpatason ta na. Tagbaw tanin niya. Kampo ra man na kanang katuban. Kita na usa magbaktas. Sakay kitag motor. Ano. Okay mga igala, mga viewers, atong panon kay sakay pa mig motor. Diyan ata no? Diyan ata saging diyan ata karon sa proper Vito. Tora ang simbahan. So muagi ta din ha. Wala pa'y kayo itaw pero ambot lang ka sa sulod basig nagmisa na. So mao ni siya ay Vito. Vito Sagay. Part na ni siya sa Sagay City. Naghana kayo mga motor tungad to ta madto nga mao ni siya kada tuig ta mo anhi sa Vito diri ta moagi one way. Muna siya ay nanhataron